MDRRMO Mawab gipahugtan ang monitoring sa mga hazard areas sa nasangpit nga lungsod. Alang sa kumpleto detalye, nga tropang Darwin Dulatre. XFM Report. Ipahugtan sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office o MDRRMO Mawab ang ilang pagmonitor sa mga hazard area sa lungsod. Kabayan sa maong tinguha, miduyog ang mga personay sa MDRRMO Mawab sa gipahigayon sa Mines and Geosciences Bureau MGB 11. Kauban ang mga opisyalis sa BLGU Andili sa pagpahigayon og risk in hazard reassessment sa Sitio Estabillo, Barangay Andili, Mawab, Davao de Oro. Kini subay sa direktiba sa lokal nga pangamhanan sa lungsod sa Mawab. Tumong sa maong lakang nga malikay sa posibleng disgrasya ang katawhan sa lungsod nga nanimuyo sa hazard area. Lakip sab usab sa tinguha sa maong inisyatiba ang paghatag og early warning o abiso sa komunidad pananglit adunay katalagman. Aron muligon ang tuhod makasugakod bisag magluhod magtorbo maintenance matag dulog. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, Darwin Dulatre, XFM News.